Sa pikas kabayan ay kapintungas milyon nga syabo nasakpit kini Dak Bayan sa Talisay ni Reports Benji Talisay. XFM Police Report. Police Report. Cebu Provincial Police Office diya usa ka notadong drugista na nagpanagyod sa kapulisan sa gihimong anti-illegal drug operation sa alas 10:12 ang tagna sa Miyerkules gabi, Abril 29, 2026 dito sa sitio Sampag, Barangay San Roque, Talisay City, Cebu. Ang nadagpan giila nga si Ariel Abapo Numeran alias Bakang, 44 anyos, o mulabyo sa sitio Laray, sakop sa nasgutang barangay. Ang mga partima sa Provincial Intelligence Unit, PIU, Provincial Drug Enforcement Unit, kung PDU sa Cebu Provincial Police Office, CPPO, nga resulta sa pagkasikop kagimiran ato sa laghimong operasyon. Nasagbit sa mga operatiba, gigan kagimiran ang gidunahang shabu, nga motimbang ato na sa 100 gramos nga mobalor nga tula sab sa kapiso itong milyon kapeso subay sa standard drug price kod SDP. Sinimaran, nasagbitan og armas usab nga 357 revolver nga may tulog ka mga buhing bala sa pagpangalap o impormasyon nga tula sab sa dinagpan nasuta nga sa usa diay ka Denver ang tighagbungan og shabu nga tula sab kang Bakang gihulagway ang ilagpan nga natadong tigbaligyan og shabu sa Dagbay sa Talisay o kasikbit ng mga lugar nga gisilingang barangay sa Dagbay sa Sugbo o lungsod sa Manila. Magsudiran nga high value individual o SBI sinibiran nga makahurot og 150 gramos matag simana ang ginapan pasikado kaso nga kalabasan sa RA 9165 o kalabasan sa Dangerous Drug Act of 2002 o kalabasan sa RA 10511 o kalabasan sa paghupot og armas nga way lisensya. Report gikan sa Cebu Provincial Police Office kadto ba ay magkalimot gyapon sa pagkaplas ganun na sa Santon Herbal Oil magkatabag ini labi na katudlo ni mga panhot sa kalawasan iaplas lang ang Santon Herbal Oil hinimo sa Yastohal Incorporated mabalit sa mamasayag botika sa iyong lugar alang sa Nagayasang Pilipino para sa Pilipinas sa katropa Benji Talisik, XFM News. XFM Report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.